Nagabuto-buto sa tumanggalit Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. 95.3. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Abanayaw kabalaka, ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Gingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, Mayong butag sa tanan may so. mahanap Luzon, Visayas, ang Mindanao, kumusta man ang ato nga pagmatag ng patahong na kabuntagon ng gihatag sa Ginoo kanato sa tanan nato mga pinalangga nga mga listener, sa tanan nato mga pinalangga nga mga follower, o sa tanan nato mga pinalangga nga mga viewer sa FB Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, o sa laing mga nasa. Adlaw karon nga Bernes, pizza 11 na sa Abril. Una nga itong pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon, bulan, tuig, adlaw, oras na gihatag sa Ginoo kanato aron ato siyang pasalamatan sa tanang ligaya. Sa tanang
sa tanan natong nagsunod din sa FM radio. Ngayon lang ko o dispensa sa tanang higayon na makapaabot o mga mensahe. Tungod kayo doon na po tayo obligation sa ang isang na po na yato ba. Ang importante ikaw kako makapadayon sa pagpaminaw sa mensahe sa Panginoon. Ang ato karon nga topic igsoon nag-isip kini og edukasyon. Atong ihaom ini nga bulan sa Abril tungod kay gikan sa pinakaubos grado adto sa senior high school. Ini si manahuna daghang gitawag og graduation day. Mao nga diha sa balang kasulatan doon na ba maigsoon doon na sa ang gitawag og edukasyon. Kay kung ang tao dili maedukar sa mensahe sa Ginoo, dili siya klaro ato bangan sa ngalan sa labing alam nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol ani ano sa kanyang higala o sa amigo sa FM radio sa 95.3 sa Dayang sa Iriba Radio sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao o sa kinatibakan sa kalibutan. Hindi mga dawa iksoon nakagayam sa tao broadcast hindi lamang sa FM radio kundi sa Facebook Live tungkol kayo doon na naman tayo wifi connection kumusta man ang atong pagpangalagad every Sunday or every sa talang panahon na doon na tayo activities para sa paghimaya sa atong Ginoo ikinahanglan ang atong kahibalo para sa Ginoo mag-upgrade ni kanunay kung atong masahon mga kaigsoon ang definition sa edukasyon or education ang meaning kung ato ni siyang basihan is the transmission of knowledge and skill and the development of character traits. Ang edukasyon mauna siya ay usa ka transmission sa kahibalo sa tao. Kung ang sakyanan wala sa transmission dili sa mo sugod sa first gear, second gear, ikatulong nga gear, ikaupat doon ako'y pangutanaan na ang scooter pastor wala man na sa transmission nganong mo nalagan man atong nirong iyon o atong ipasa ibasi diha sa balang kasulatan diha sa pagpangalagad igsuon di dapat step by step ang imong kahibalo kung ikaw ako dili pa season o hantong diha sa pagpangalagad nag-illustrate na bata pa diha sa pagpangalagad o hinungdan igsuon sa taas na itong pagpangalagad apan bata lang yapon diha sa pagpangalagad hinungdan ang walang kasulatan o nagtukan sa ulan sa matag usa ka nato nag-ingon daghang naulahi nahimong nauna apan daghang nauna nahimong naulahi the question is nganong naulahi ang nauna kay walay kahibalo insakto sa mensahe sa atong Ginoo pag-ampot ang mga igsoon labing gamhanan og may gugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pakiguban. Salamat o Dios sa imong pagtipig. Salamat o Dios sa imong pag-ambing kanunay sa kapusanan. Di mo kaming giambingan, di mo kaming gilimahan, nabaw sa tanan di mo kaming itagpo sa tanan ng mga Panginoon. Salamat o Dios sa imong mga pagkamaayo kanunay. Nga mo nga ikinabuhi sa tanang panahon o Dios. Kuniti ang among kinabuhi, alimahi, tipigi, o diha sa landong sa imong mga pagkukanin, kami magapasilong sa kasiguruhan naman. Sa akong pamilya, sa akong tulong anak, sa akong lugangan,
sa tanan nga mga kaigsunan diha sa Balok, dapit sa Pilipigan, ng Pangaluhan, ni Pastora April ni Apaturan, o diya sa Kasakang Kalodios sa Panimalay, ni Pastor Arnold O. Pinaganton, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, o sa ubang pagmakatawan sa mga dapit sa mga turang pamilya, o dapit sa Kikuwi o Diyos sa mga ilang family, Brother Mario Eli, uban sa iyang pamilya. Sa tanan karon nga nakasulod nining mao nga FM radio, na naka-open ang laminaw, nining mao nga dapit, ikaw mga manalangin sa matagusa, kadi kami o Diyos maidukan diya sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe. Aron ang kahibalo, diya sa walang kasulatan, mag-upgrade o Diyos ang among kinahanglan. Ug mahibalo kami sa insakto pamagigitikan kanimo. Salamat o Diyos bisan pa man sa akong wife na nasa Saudi Arabia, ikaw sa mga panalangin kaniya, ikaw sa mga manalikod, mga proteksyon, mga bantay, labaw sa tanan nining mga tawa, adunay daghang mga activities o Diyos sa nagkaliblay mga tugnaon, ilabi na sa mga graduation o Diyos sa inyong mga masiman, proteksyon ni bantay ang matagusa sa tanan ng mga dinikanan, sa tanan ng mga kaisutsantihan, among masabtan, kung sa ka-importante ang edukasyon sa dinis kalibutan mo Jesus. Salamat o Diyos na magkatong kami ug labaw sa tanan. Una na mong buhaton na kami kanunay minadlokon sa imong mga sulong balaod pinaagi sa mga kasunod. Salamat o Diyos, atag na ang dapit sa kabuntagon ng imong gihatag. Kadungganan, umaya, pagpataas sa mga ngalan ako pining buhaton, pagkay maunihin ikalipay tanang mo o Jesus, nag-isa ka ng Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon, ilabi na ni Pastor Roy Kalupa. Pwede rin mo mga comments kung nasa mga area naka-base. Although mga kaigsunan, doon ay mga nakalimlaing organisasyon, nakalimlaing kayo sa simbahan. Pero diya sa atubangan sa Diyos, ikaw o ako, parehang ang atong ito. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Angie, si Rai, ni Dilima, tapos usap sa atong programa, ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Ining adlaw maigsoon ni live lang gid ko sa akong trabaho, kaunod kay recognition sa ako nga mo graduate og degree ug mga adlaw. O niya og mga adlaw, usap kita mahimo nga guest speaker sa mao nga graduation day ug mga adlaw sa elementarya. Lasam na ko ni bali-bali, usahay makapamalandong tamang kaigsunan diha sa Punglo, tingali ikatulunan nako ning higayon sigad sa 2018 kita mo nahimong guest speaker hangtod sa karon ug mga adlaw igsoon even sa senior high school. Kaduha na sabta nga gikuha diha magpaabot mga mensahe sa maong atol sa maong okasyon. Aldo akong pasalamatan ang Ginoo nga gihimo sa among amahan kaniadto, mismo kami mga anak nakabenepisyo. Siyempre ang among mga anak nakagraduate diha pinaagi sa paghago sa among amahan kaniadto. Siya mao inahimong instrumento aron mapundar ang eskwelahan ing atong 1996 igsoon. O wala damha ang among mga anak diha sa naka-eskwela. Wow! Ato sa nahimong kapartner ang mga magtutudlo gikan sa elementarya hangtod sa senior high school igsoon. Una nga dako kong pagpasalamat sa buhi nato nga Dios. Nawala man ang among mga ginikanan sa kalibutan, apan ang ilang gihimo adunay akong kahimuan. Ikaw ug ako mga igsoon, atong pamalandungan ang mensahe sa Ginoo nga mao'y edukahan sa atong espirituhanon nga bahin aron kita mahimong hamtong sa bisan unsang hintag sitwasyon nga mabot sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga mahamtong diha sa pagpangalagan bisan unsang pagsulay, kawalan man, problema man, balatian man, kagubot man, dili ka maunsa kay nahamtong nakadiya sa pagpangalagan. Hinumdumi, dili nakadali mangluod, matupas pasiaw mga igsoon,
magpalubi-lubi aron lugiton. Pasiaw na sa kalibutan. Pero diha sa kasulatan, di ta pwedeng magpalubi-lubi aron talugiton. Ikaw ug ako dapat mahimog yun ang hamtong diha sa pagpangalagad sa buhay natong Ginoo. Kaya ang atong gialagaran dili sa patay, kundi Dios siya sa tanang mga Dios, hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang mga Ginoo, o wala na yung lain pa dito sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino, escape from Davao City. Usa sa ato nga nagsunod kani adto igsuon until now. Ug atong pasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan nga nagpabilin even sa itong mga igsuon dinhi sa Balo, dapit sa Pilipinan, na nagpabilin until now. Aw nga doon na tayo mga activities igsuon pwede sila sa pag-ayuda, pagpaluyo sa tanang mga programa, mga buluhaton para sa atong Ginoo, dili buluhaton para sa tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Doreen de la Linia from Australia. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kumusta mamulya sa Australia? How are you today, Pastora Doreen de la Linia from Australia? Ato sa mga ila-ila din sa social media mga kaigsunan, o sa atong mga kaila diya sa Pasay, sa mga Saison family mga kaigsunan, o sa asam na nabisita na to ni atong Miglabay kauban sa atong General Station Manager na si Reverend K. Ryan Makasaw. O kadunay FM radio sa 95.9. O gikan usab diya sa Balambuyong maigsunan ang atong Station Manager Pastor Gideon Candelario diya sa Kalugtugan. O niya doon na tayo schedule mga kaigsunan sa katapusan nga Sabado sa Mayo igsuon. Although sa Mayo ang ato nga mga invitation kasagaran mga Sabado. Although doon na po yung mga sitwasyon even sa Sabado mga kaigsunan, dili ka maka adto o makadayon tungod kay doon na po ikapulian. Aw nga ikaw ug ako dili na to ikapaniguro ang ugma nga matod pa sa panultihon Kapitulo 27 bersikulo 1, ayaw pangintihi o panginyansagi ang ugma kay aduna sa kaugalingon nga kahimtang sitwasyon. Ikaw ug ako naas Ginoo ang kadaugan kasiguruhan. Matod pa ni Pastora Doreen, gracias sa Ginoo Pastor, malipayon kanunay. Wow, maunay nindot na response sa kinabuhi. Bisan unsang kahimtang sitwasyon samtang buhi patas kalibutan, dapat ikaw o ako malipayon kanunay atubangan sa Ginoo. Kaysa diha nga makita sa Dios na imong gi-enjoy ang problema, imong gi-enjoy ang kawaladon, imong gi-enjoy ang imong pagpangalagad sa Ginoo, matingala ang imong silingan, matingala ang uban nganong ning tawhana na daghang mga obligasyon, pero malipayon ang tupatan sa Dios kay gi-enjoy ang pagkamaayo sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Andres Bonifacio, sa tanan nga mga Bonifacio family, parinti ni Andres Bonifacio, sa una mga kaigsunan nga well-known sa kalibutan, kaatbang ni Dr. Jose Rizal, o kaduna ni sila gitawag o monumento mga Bonifacio family. Sa Cavite may sundo na monumento dito nga gitawag o Kikiki. Nasalamat sa Ginoo sa atong kinabuhi, nagkalaing-laing hanay sa kinabuhi, nagkalaing-laing trabaho, ministry, sa simbahan, sa katilingban, hapit na ang pinili ay sa katilingban. Kung ikaw ug ako dapat mangaliya sa Ginoo o ibutang sa kasing-kasing una-unang sarabutan, si kinsa ang takos ug angayan sa pagdala sa rinda sa pagagamanan. Dapat tunay Ginoo sa kinabuhi. E kung wa ka ni Ginoo,
ang mentalidad sa magpapili sa paggobyerno ang ilang kaugalingon na maoy ilang priority. Ikaw naming laban mawasi ka sa katinigman. Ato na ning basahon sa ilit ang atong oras nagdagan. Ilabi na sa atong mga kanunay nagsunod diha sa kasagangkal. Pastor Arnold Bobby Lagantol, mahipunta ka ni mo diya, Pastor. Pag mahipunta ko sa ni Pastor Nonoy Arias, sa mga Arias family diya sa Dapit, sa Manialas, mga Silva family, mga Aguilar family, mga Exoon, mga Malgi family diya sa Nasingdon, sa mga Plaza family diya sa Dapit, sa Latawan, sa mga Maynado family, mga Limbaga family, o sa uban pag mga pamilya Santiago family, o sa kinitibukan sa kabukiran sa Baay City, sa kinatibukan sa Tanay City, o sa kinatibukan kutob sa maabot sa frequency din sa 95.3. Kakanunay, naghatod mensahe diya sa walang kasulatan na maghatod ka natong kausapan sa pagkinabuhi din sa kanila. Ay buntag ka natong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa atong kahimtang karon na nagkainit ang mga isyu sa social media, sa FM radio, nagkalaing-laing mga FM radio, hindi sa kalibutan ka. Daghang mga vloggers, daghang tayong maglaing, halos tanan mga vloggers. Doon na po maingon mga igsoon kus Ginoo, nga doon ay mga pastor nga kanunay mga vlogger, pero ang live ng igsoon wa sila kasabot kung unsa ang live. Nag-illustrate ra gyapon nag-vlog ka guys. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan dapat atong masayran. O magani kung ako sa katao kulag ka alam gikan sa Ginoo, ang balang kasulatan ilahang yanuhon pagsabot, ilang literal. Si Jesus migamit ang mga sambingay aron dili kasabtan ni atong nag-angkon nga manggialaman. Hello, ang Biblia, ang kasulatan dapat mangayo kaalam sa Ginoo, dili ta mangayo kaalam sa tao. Kay ang kaalam sa tao sa kalibutan nagpasilang sa kahintang sa kalibutan. Apan ang kaalam sa Dios nagpasi o nagsunod sa kahibalo o kahibalo sa Ginoo. Kung ikaw o ako nagbasi sa pamaagi sa Ginoo, nagbasi sa kaalam sa Dios, wow! Ang imong kinabuhi isal unsa pang pagsulay sa kalibutan. Tungod kay doon na kay kaalam, imong likayan ang tentasyon aron dili maguba ang inyong relasyon, banat asawa, mga anak. Dapat kamoy maguna nga mahimong ihiblo sa area kung asa mo ipahilo na ipahimutan sa Ginoo ang kahayag na inyong naangkon gikan sa Dios mo spread na sa tibuok kalibutan. Hinumdumi ikaw ug ako mawagtang mata sa kalibutan apan ang maayo na itong nabuhat din sa kagtilingban. Hinumdumi dili o dili na makalimtan forever. Maunay na itabo sa akong amahan, sa among amahan, kasiya mo nahimong instrumento nga nagtukod ang eskwelahan ni atong 1996 until now. Iyang mga apo, iyang mga anak nakabinipisyo. Mao nga inyong umus nga lagan nagpadayon nahimong kapartner sa kauswagan, even ginagmay na lamang na makakontribute sa kaayuhan sa maong eskwela. Ining ba, ikaw o ako, mangutana ta sa atong kaugalingon, doon na nabatay na himo o naguna ba ang istorya wala buhata. Ato na nimbasahon, ingon din ni sa panultihon, unsa may angay buhaton sa tao aron mahimo ang magiyahan sa mensahe sa Dios. Atong basahon ang panultihon, Kapitulo 1, versikulo 7. Ingon diri mga kaigsunan sa Kapitulo 7,
To have knowledge, you must first have reverence for the Lord. Stupid people have no respect for wisdom and refuse to learn. Ang usa ka tawo buang-buang iyang isalikway nga siya makakatlan. Ang tinud-anay nga magkat-on sa kahibalo gikan sa Dios, that is edukasyon. Ingon diri, ang pagtahon o pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaya. Kung ikaw o ako di ta magbaton sa kahadlok sa Ginoo, posibilidad even pastora pa ko, ikaw o ako mga alagad sa Ginoo, pero dili nato batunan ang pagkahadlok sa Ginoo, posibilidad makasala ang tao. Dili na sa gimater sa taas nga posisyon sa pag-alagad sa Dios. Apan time will come kung dunay tentasyon, matintal ang tao kay muingon raman makasasala ka magud ni pastor oy. Ikaw o ako gipakamatyan na ni Jesus. O wa nay luna nga magpakasala pa ang tao. Matod pa diri ang pagtahon o pagbaton, pag-angkon at is pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Kung ang tao walay kahadlok sa Ginoo, kulang sa kaalam gikan sa Ginoo. O ang kaalam nga mahuptan sa tao, muingon ra yun ang tao, makasasala ra gid ko pastor ay. Kung imo na siyang sabton, it meaning to say, doon na rin ay plano sa kinabuhi sa kalibutan nga magpakasala. Apan kung ikaw adunay pagbaton, imong likayan kutob sa imong mahimo nga ikaw o ako makasala sa balaod sa Ginoo. Si Salmista David nalingkamot nga magkinabuhi day by day. Og iyang gitun-an aron makalikay siya sa bisan unsang kahintang sitwasyon sa tentasyon sa kinabuhi. Banag asawa, nganong makabulag ang banag asawa. Kay ang rason na kulang kay balos Ginoo, makasasala ra gid ko pastor. Maibog ra gid ko laing babae. Maibog ra gid ko laing lalaki. Minungdan makigrelasyon. Daghang mga bahay, mga asawa gits chap-chap sa bana kay naabtan sa bana nakik-video call sa laing lalaki. Daghang lalaki naabtan sa asawa nakulatahan kay naabtan ka video call sa laing babae. Daghang pamilya naguba kay naabtan sa bana even hubad nakik-video call sa laing lalaki. Daghang mga panghitabo sa kalibutan. Kung ikaw o ako walay kahadlok pagtahod sa Dios, kaya nimong buhaton na sukwahi sa balaod sa Ginoo. Magama tagbalaod sa kalibutan. O kira ang pagpakasala kay makasasala na. Pagkadungog sa mensahe sa simbahan, maluya kay si pastor si pastora giigo ra. Nangigo ra. Wa ta mangigo. Ikaw ug ako mensahe sa Ginoo kitang tanan mga igo kung ang atong kinabuhi sa kalibutan sukwahi sa balang kasulatan. Mapastor man ka, mapastora man ka, founder man ka, leader man ka sa simbahan, kung sukwahi sa balang kasulatan, sukwahi na sir. Di sakit sir bata. Amen na. Musugot tag sa dili ang sayop sa Biblia, sayop na siya. Matupadiran maigsoon ang pagbaton o ang pagtahod o pagbaton sa kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam o nagdumili sila pagsabot. Kung ang tao magdumili sa pagsabot, that is
nag-illustrate that is stupid. Di ba makadungog dahil tag stupid, maingon mo initan, sala man na. Pero ang Biblia nagtugan. Matod pa diri may. So, to have knowledge, you must first have reverence for the Lord. Stupid people have no respect for wisdom and refuse to learn. Kung magdumili ganita sa pagkaton, that is stupid na tao. Apan kung ikaw o ako gustong makaton, gustong makahibalo sa pamaagis Ginoo, hala dawata ang mensahe sa Ginoo. Kaysa diha nga imo kining dawaton, wow, dunay panahon na ituboy ka sa Ginoo, dili ka ituboy sa tao. Amen ba? Kay dinis kalibutan sa panahon karon, nahimong pangulo ang pangulo kay gituboy sa tao. Apan sa diha nga nakita nila nga ang pangulo nga ilang nahimong gipangulo, dili mao nagmahay ang tao. Kay bisan unsaon ang tag 20 kilong bugas, bisan imo pa na ayo mathematics, dili ko na mahitabo. Kung mahitabo manggaling kitang mga pinakaubos nga yanos katilingban, kita mo'y magsakripisyo sa mundo. Kay mismo ang mag-uuma, pinting mahala ang abunong pagpatambok sa atong mga tanim. Even ang mga negosyante, di na simusugot ang puhunan mahimo na lamang mabaliwala kay ibutag tag 20 kilo. Mao nga ikaw ug ako dapat kanunay natong ablihan ang atong kasing-kasing. Kanunay natong padakon ang kahibalo sa Ginoo, dili nato padakon ang kahibalo sa tao sa kalibutan. Daghan mang gialamon kaniadto sa panahon ni Jesus, apan wala sila nahimo tali ni Jesus, kay si Jesus nag-agad sa kahibalo dili sa tao, kun dili kahibalo gikan sa Ginoo nga mo'y nagpadala niya nga mao ang amahan. Mao nga kitang mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, dapat ang atong kinabuhi haong diha sa balang kasulatan. Kaysa diha nga ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Daniel, walay ni bisan kinsang balaod sa kalibutan nga nakatarok o nakapildi kang Daniel, kundi nagpabilin ang balaod sa Dios sa usa ka alagad sa Ginoo nga mao si Daniel ni atong panahon. Amen ba? Mao nga ang bata gikan sa iyang pagkagamay hangtod siya magkakatong buot, dapat tunloan nimo siya sa pagkinabuhi sumala diha sa Biblia. Atong basahon ang panultihon, Kapitulo 22, versikulo 6. Diha sa pagpangalaga doon na ba'y bata? Yes. Bisan pila pa sa katuig, apan ang iyang pagpangalagan nagpabiling bata, labi ng madali dayong manglubot, magpalubi-lubi, daling masilok makadungog dayong mensahe. Siyempre walay makaikya sa mensahe basta na sa Biblia. Dili lang ko ta mubulag sa Biblia, magbasi ta kay ikaw o ako mao na'y gustos Ginoo sa imong kinabut, mga halagyan sa Dios. Mas bukat ang mga pastor o obligasyon, mga evangelist, mga pastor, mga apostol, mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo. Mas bukat ang obligasyon. Kung mo ato ka sa laing nasod, dunay daghang mga misyonary nga gipangpulungan og liog, nagsakripisyo, gibanal. Diri sa Pilipinas, wa man nahitabo mga kaigsunan gibanal, kinamay balaod bulaban na yun. Pero sa laing nasod ang ilang balaod, kung dili sila makaangay nimo, batoon kang bato, bitayon ka, isulod ka og sako. Mao nga sa katilingban, sa kalihukan karon,
nagkainit ang isyo. Kay laging muya ka magpabilin sa serbisyo. Kung naa sa serbisyo. Maong akong komunidad, pilian o sisaha, laruha o sigin sa sila, atubangan sa Ginoo o atubangan sa mga tao. Atong basahon ang Panultihon Kapitulo 22, versikulo 6. Ang mga bata karon mga igsoon, ang ilang mga lengguwahe nagkalain-lain na. Kaniadto ang bata mag-edad og usa ka tuig, iyanog yung mo istorya o Binisaya. Pero karon, dunay ininsik, dunay in English, dunay Chinese, dunay Koreano. Dili kasabot o dili ka istorya ang bata even mag 3 years old. Nganong ako nang gilakip, among tulo ka ang among ikatulong anak, tulo na katuig, pero makasabot og in English, sulti in English, makasabot. Pero paistorya, puro ininsik. Sa atong kinabuhi karon, alam ko po, labi na sa mga pamatanon, makita nimo sa eskwelahan, magdulag email, pila lang ka porsyento na ningkamot pagtuon sa mga leksyon sa ilang mga maestro. Muna nga dunay sitwasyon, ako sila padungdungugan. Kining ubang mga estudyante, walay paglaban sa sakripisyo silang mga ginikanan. Mga wala iso. Please kaayo ang mga bata karon nga ipaedugar sa mga ginikanan. Tanan nga gipangayok sa mga ginikanan, motor, cellphone ug unsa pa mga gadget gipaningkamutan sa mga ginikanan, kay dili gusto ang mga ginikanan nga ang mga kabataan karon makatagamtam sa natagamtaman kaniadto sa among pag-eskwela. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogen Candelario from KSE diya sa Saudi Arabia. Wala pa rin sila matulog mga kaigsunan. Kaya nga itong oras, alas 6:01 na diyo. Tingali mga alauna na sa Saudi Arabia. Good morning, Pastor, o sa tanang mga pinalanggang viewer and listener. God bless everyone. Naghapong adlaw mga kaigsunan, akong gitigsan si Pastora April Miacaltura. Kaya karong malabot nga Domingo at tunabsap ko mobisita dito tungkol kay every month. Mobisita ko sa duha ka area. Anya diri mga kaigsunan atong gibilin sa mga batanon nga mga alagad sa Ginoo. Nga sa makita nga adunay katakos sa pagwali sa mensahe sa Dios. Kaya ang pagwali wala na siya sa nagbase sa pangidaron, kundi nagbase na sa kahibalo sa Ginoo o pagpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Pag-unsa man ang atong taas nga edad, apan kulang tag kahibalo sa mensahe sa Ginoo. Si Jesus ka edad pa sa gamay, nagwali ng daan. Wala pa mag-edad og 18, si Jesus nagwali na sa mga balangay. Ang gihulat sa Dios, kinasing-kasing kang magpagamit sa Ginoo. Kay dunay daghang mga tao sa katilingbas kalibutan, kutob lamang sa pinulungan, apan sa panahon sa kalisod o kawalan mawagtang. Amen ba? Ang gihulat sa Dios, ang imong pagkaseryoso o sa kinsata ato banal sa Ginoo. Kaya dili sa gusto sa mga taong talaman, sa mga problema sa kalibutan. Gusto ang Dios sa imong kinabuhi. Bisag kung saan kahintag sitwasyon, magpabilin ka sa pagkamayo sa atong Ginoo. Kaysa diha ka makita sa Dios na ikaw o ako nagpabiling bisan sa kahintag sitwasyon nga moabot ang kalisod, taas no kahit kanina. Salamat sa Ginoo, dunay mensahe si Pastora Imogen, matulong nami karon, Pastor. Akong basahon ang versikulo 6. Ingon diri may soon, ingon ang mensahe. Teach children how they should
should live and will remember it all their life. Tudloi ang bata gikan sa iyang pagkabata hangtod siya magdako ug dili niya hikalimtan ang imong pagtudlo. Matod pa diri, tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Even gani ang mga bata karon kung dili nimo tudloan og mga lingwahe, ang unang itudlo papa ug mama. Dahil sunod pa ang mga litra, number 1, number 2, hangtod mo abot og 100, o mo abot og 1,000 o milyon na mga iso. Unsay definition sa education? Education is the transmission of knowledge and still the development of character traits. Kanang kinaiya nato. Kung ang sakinan, kung wala na sa transmission, dili na siya mo dikta, dili siya pwede mo dikta o kwarta. O agi ko na sa primera, segunda, tercera. Pag-angat sa handig, o dikta gani kag kwarta, o dikta kag tercera, balik yung kas agi. Hunlos yung kas paingos-ubos. Nga dunay mga motor karon, kani adto maigsuon, nga dunay atras. Doon na sa gitawag og advantage, doon na po sa gitawag og disadvantage. Pananglitan, dili maging malikayan, labi nagkargado ka, maturpas-pasiaw. Isa bitaw, pastor sa pananglitan, kargado ta, nag-angat ka sandig, nakakambyo kag atras. Ayay, busog to, ikaw nagdalagan, asa dagot ka puluto. Diba? Mao nga dihas palang kasulatan, doon ay gitawag og disadvantage, doon na po'y advantage. Apan kining tanan na hisulat aron ikaw ug ako makapili ka og asay mayo. Amen ba? Ang pagpangalagad sa Dios walay pinugsanay, sir. Diya sa freedom, mabalan ang tao og sikin sa ka atubangan sa Panginoon. Hello, mas nindo. Even sa kalihukan karon, mga vloggers, aron makakwarta sa mita, maghubog sa social media, mga bay, mga laki, aron mo daghan ang views. Ikaw o ako, diha do ka playbalan o sikin sa taatubangan sa Ginoo. Kung ang imong pag-vlog makatabang sa imong sikataw, makahatag og may pagtulungan, why not dili na nimo buhaton. Basta dili lamang binastos. Basta dili lamang maka-influence sa mga estudyante. Minatarong. Insakto og haom diya sa bitsayas Ginoo. Diba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samahan. Usa sa ato nga viewer man suon nga ako at padalaan og bulay. Unya pag adto na ko sa LBC, palokaton mako permit. Okay ra Biblia. Pero tanong gani mention mga liso kung mutabo kani na o dagat palokaton kag permit. Wala na laman akong ipadala. Sama sa manok, pareana. Ang tanong, that is doon na sa kinabuhi. Amen ba? Mapugas, motoro, mulipan o mabunga. Ang hayupan sama-sap na doon ay kinabuhi. At doon ay limitasyon. Mao nga ikaw o ako, dinis kalibutan. Dapat atong tunan ang balang kasulatan aron ta magpabiling likon ato bangon sa Ginoo. Matod pa dire, tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Kung ang pagtudlo sa mga bata dili mao, ini kadako anak di sa na mao ang ilang nakatunan.
mga magtutudlo sa eskwelahan. Kinaglain-lain man ang teaching sa eskwelahan. Doon ay mga magtutudlo nga singkahan ang mga bata. Doon ay mga magtutudlo nga ilang hadukon ang mga bata. Pero diha sa pagtudlo, dili gina sa mao atubangan sa Ginoo. Kay ang level sa ilang mga panguna-una, dili na siya pareha nimo kalibel mga magtutudlo. Hello, mga ginikanan, mga papa at mga mama, maunay obligasyon kung unsa ang punuan, mauusap ang sangam, samot yun ang bunga. Kung maldito si papa, maldito si mama, chismosa si mama, chismosa si papa, mas more pang chismosa ang mga bata. Maunga ikaw ug ako, mga ginikanan, dapat ang atong mga kabataan, ikaw mo'y mag-una sa imong mga kabataan. Mga teachers, mga magtutudlo sa naglain-lain ng mga eskwelahan, dapat magkapunta sa eksaktong pamaagi. Dili lamang pamaagi sa kalibutan na doon na tayo nahuman ng edukasyon. Dapat doon na tayo kaalam gikan sa Ginoo. Amen ba? Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Ang pangutana kung hinumduman ba sa usa ka bata. Amen. Ikaw o ako sa panahon nga moadto ta sa simbahan, makadungog tag mensahe nga hinumduman ta, gibadlong ta, gisaway ta. Pagtalikod sa simbahan, imong gikabul-an si pastor si pastora. Kay naigo ka sa imong patasag kinaya. Dili ta magpabadlong, magpapilan na yung tagkain o tika atubangan sa Panginoon. Amen ba? O dili ta muuswag, o dili ta mahamtong sa pagpangalagad sa Diyos. Ingon ang Roma, Kapitulo 15, versikulo 4. Atong basa. Kung unsay kahimuan sa palang kasulatan. Daghang magtutudlo karon sa eskwelahan. Kulang sa kahibalo sa palang kasulatan. Maunga ang mga pastor, mga pastora. Doon ay panahon nga makatudlo sila sa gitawag ko values of education. Giaprobahan na na. Even sa mga PNP. Muadto kag highway, mabalaan kang alagad sa Ginoo. Saludo ang mga pulis nimo. Saludo ang mga sundalo nimo. Kay mismo sila nagkinahanglan og giya sa mensahe sa atong Ginoo. Lamang pastor, pastora, paningkamuti na ikaw ug ako haom diha sa Biblia. Dili haom sa tawhanon kinaya. Ingon diri mga igsoon sa Roma Kapitulo 15 versikulo 4. Akong basahon kay ang tanang nahisulat sa kasulatan. Klaro sa tanang mga follower of listener sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Maayong buntag kaniyong tanan. Unsa giingon diri sa palang kasulatan? Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanan. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng sila, kitang tanan. That is kanato. Dili kay mo ingon ratang ay sila ray dili mao pastor. Kanya ikaw wa kay labot. Ako labot. Usa na siya ka mensahe na nagdipinsa sa atong kaugalingon. Dapat nga ikaw nagwali, na igo na kandaan. Dapat nga ikaw pastor, gimasing-masing na kagdaan, gikastigo na kagdaan sa imong giwali sa katilingban. Hello. Matod pa diri, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag
paglaom pinaagi sa pailog o sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Wow! Asa nagikan ang kadasig o paglaom gikan sa walang kasulatan. Mao nga ikaw o ako nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo. Ma-engineer man ka, ma-doktor man ka, militar man ka, leader man ka sa nagkalaing-laing grupo. Mahinungdan, naghang mga grupo karon dili mao. Magpaka-Kristo, magpaka-prophet, magpaka-Ginoo. Kumusta man? Matod pa diri, uspo na ko. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, klaro o tinaw kayo ang Biblia. Matod pa diri, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat. Tanawar ako na. Gisulat, aron pagtudlo kanato. O sa ba din ang kanato? Pwedeng ikaw, pwedeng ako na. Gisulat, aron pagtudlo kanato. Pagtudlo kanato, makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailog. Ang mga pastor kung kulang pailog, makikaway sa ubang mga pastor. Magsigi mamugong pangilog o membro, kaya ako mapong membro. Mag-uor, pero may mag-una-unang pangulami sa ubang mga membro. Mao'y mag-una-unang pangingganyo, sister, brother, are niya, dire. Masipyat, kulamihon, nagdauton ang pastor, upang pastor. Why na? Sa atong kinabuhi, igsoon, ikaw ug ako, ang tubangan sa Ginoo, mga tubang kitang tanan, base sa itong binuhatan. Mahinungdan, kung doon ay mo hukom ni mo, doon ay manimaraot ni mo, basag dai sila. Kay ikaw ug ako, kitang tanan, mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. O na tinuod ikso. Pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailo o sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Kung ang tao adunay kahibalo sa Ginoo, di ko na siya maunsa. Bisag sikin sa pay mo kulamin mo, bisag sikin sa pay mo inganyo nimo, sister ari guta mo simba. Kay nindot ning simbahan dire, bago pag yung nahuman, bago pag yung gitukod, nindot na. Ang pangutana, nindot ba ang nagsimba? Sikin sa may hukman, ang simbahan o ang nagsimba? Kay ang tinunanan nga maoy hukman, dili ang karitula sa simbahan, dili ang piling nga simbahan, kundi ikaw o ako nga nagsimba sa karitula. Mo'y hukman sa Diyos. Hello. Mohinungdan ang balang kasulatan, dagog kahimunan. Ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 16 ngadto sa 17. Kay kun ang Kristohanon dili magpabanlong, dili magpatudlog sa balang kasulatan, maura na yung magdesisyon si ang kaugalingon kung masakitan na sa mensahe sa Ginoo. Di isaksikin sa pangpastor, pawalihon sa social media, pawalihon sa mangigot yun na. Apan katong mga pastor, kusog lang mo hilot-hilot, otro sa nang buluyagon at pangan sa Ginoo. Ayaw dipinsay ang sala. Kay sala niya sa Biblia, sala doon na ito mga sa Ginoo. Mao nga sa atong kinabuhi, wala tay kidipinsan, wa tay kidabanan, sikta karitula. Tanan, ikaw o ako maigo sa mensahe sa atong Ginoo. Kung ang usa ka tawo nagkinabuhi, sumala lamang dinis kalibutan. Amen ba?
Atong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17. Atong basahon kung unsa ang dakong kahimuan diya sa ulang kasulatan. Kung ang tao magpatudlo ng Diyos, kung ang mga bata magpatudlo lang sa mga ginikanan, wow! Magdagko gi silang adunay giya, magdagko gi silang maghuman og eskwela. Pero mao'y magbuot, paliti kog motor, palito kog gadget, himan-himan to oras uyab. Minungdan, nangaburo. Nya inura po, panalangin maguna ma, musay panalangin. Yes, panalangin. Pero asa man ang inyong kaugmaon? Hindi ba? Dili pa insaktong panahon nga musulod mo ni anak, nga makigrelasyon mo. Hinungdumi ang Ecclesiastes, ang tanang butang adunay gitakdang panahon. Season by season. Mo hinungdan nga ikaw ug ako kung padatuon kas Ginoo, bisag unsa pa nimo kauyamot kaniadto. Madato ka base sa planos Ginoo sa imong kinabuhi. Kay siya mo imangitag pamaagi. Dili ikaw, dili siya, dili mong silingan, dili ang imong isikataw, kun dili ang Ginoo may maoy magbuhot kanimo. Kung ang kaumaon sa usa ka tawo, imong silingan, imong igsoon mo'y magbuot nimo, kana di na siya mao. Hinungdan, daghan kay mapakyas-kyas pagpangalagad, tungod kay mo'y magbuot sa kaumaon sa uban. Pasag na sila igsoon. Adunay mensahe si Brother Arnando Inglaterra, maayong butag pastor sa nindot kaayo ang mensahe sa pulong sa Ginoo na nagpahinumdum sa iyang mga hinigugma. God bless Pastor o sa tanan. Yes, ikaw o ako kanunay pahinumduman sa Ginoo, pinaagi sa balang kasulatan kay dunay kahimtang sitwasyon nga ang tao malimot na sa pagkamayos Ginoo. Ayaw hikalinti si kinsa mata kaniadto og karon and forever sa katapusan butlog sa tong gininawa hinungdong usa ka butang. Ayaw hikalinti nga maayo ang Ginoo. Matud pa dire sa kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17, kung dili gud magpabadlong ang tao, di gud siya masangkap sa tanang bulaton. Amen ba? Apan kung ang tao magpabadlong, magpakurihir, magpakoreksyon, wow! Magdugang ang kinaadman o kaibal, mas mo pa siyang mahamtong niyas pagpatalagan sa Diyos. Mga follower, mga listener sa FM radio, inyong ubos na higala, o ingon langit kong ubos na higala, ubos na sulugon, ubos na magtutudlo sa pulong sa Ginoo, kay ang akong gipataas ang Ginoo. Dili ko moingon nga taas kong sulugon, dili ko moingon nga taas kong pastor, kundi inyong ubos na higala, ubos na amigo, dinhi sa FM radio, dinhi sa social media, kay ang Dios mao'y akong kituboy sa kong kinabuhi. Amen ba? Ingon dire, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa landag. Ang atong gibasa diya sa Roma, ang kasulatan maunay importante sa tao nga ikaw o ako mahibalo. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa landag gikan sa Dios ug mapuslanon. Mahimo lamang mapuslanon ang balaang kasulatan kung ikaw o ako magkinabuhi sumala sa mensahe sa Dios. Apan kung dili gani magkinabuhi ang tao, way kapuslanan ang kasulatan. Ang mahimong mapuslanon sa tao ang iyang emosyon o kaugalingon. O maunay magbuot
Muingon ra gyud ang tao, makasasala magud ko, pastor. Hello. Ayaw sugot. Nga magpabilin ta makasasala. Kay muingon ganit ta mga igsuon nga makasasala nang ta pasok makasala gyud ta. Nagpasabot magpakasala gyud ta. Maning kamuti kay naay sala nga tinuyo, napoy sala nga dili tinuyo. Pinaagi sa imong nilantawan. Pangayo pa sa ilos Ginoo, ayaw ingna nga wa ka makasala. For example, karong adlaw nakakita kag bahay piting mo buag siyon alang-alang magpiyong ka, magmotor ka. Di madasmag ka. Di nakasala na kasi mo una-una. Even gani sa mo una-una, nakasala na kang daan. Makasaway ka. Hello. Maunay sala nga dili tinuyo. Pero kanang sala nga tinuyo, nga bisag ninyo ka, bisag na kay bana, mga bitragyapon ka, kay okay na magutos pastor. Kay otro po ang pastor nangapit sa. Otro po pastoran na po'y ipon-ipon sa. Kung mauna maigsoon, wala nang basag Biblia. Kung nagbasa na maigsoon, ang Biblia wala na gihibutang, wala na siya hatag importansya, gihimo ra ng comics. Kung atong klarohon, kausik-usik ra bitas panahon. Even sa atong pagsimba, dapat sa pagsimba, gisimba na to ang Diyos, dili ang karitula. Sa paggawa sa simbahan, dapat excited na sa pagbalik pagka-Domingo, pagka-Sabado, sa pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Wow! Matud pa diri, ang tibuok kasulatan, gisulat, uban sa lamdag, gikan sa Dios, ug mapuslanon alang sa pagtulog. Alang sa pagtulog, sa kamatuoran, sa pagbadlog, sa pagsaway, sa pagtudlo, unsaon pagkinabuhi nga matarong. O ingon ang 17, sa ingon ang pag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Wow! Sa katapusan nga mensahe sa atong gibasa, aron masangkap sa maayong buhat. Kay ang imong maayong buhat, maunay mo atubang sa katapusang hukmanan sa Dios. Nag-ingon ba ang Biblia? Ang katapusan nga mo atubang ang atong edukasyon, ang atong pagka-engineer, ang atong pagka-maestro, ang atong pagka-doktor, ang atong pagkataas o grangko sa eskwelahan. No. Kundili ang muatupang sa hukmanan ang maayo ni mong binuhatan. O sa diha mamaayo lamang ang tao nga binuhatan kung siya masangkap sa maayong binuhatan. Kanus ani siya mahitabo sa tao kung ikaw o ako magpapadlong kanunay sa mensahe sa atong Ginoo. Pero dili kita mo'y magbuot. Amen ba? Si pastor, ikot na sab ko. Adi na gid ko mo simba. Kinsa may alakan si pastor o ang dili mo simba. Si pastor, si pastoran nagbasi sa balang kasulatan o nagkinabo maupay panalanginan sa Dios. Mga pastor na kanunay gibuli, sagday nang nagbuli. Mga alagad sa Dios, mga mensaydor nga gi-underestimate mo sa uban, pasagday sila kay maorsam na ilang nakatunan base sa balang kasulatan. O kinungdumi ang balang kasulatan, ingon ang balang kasulatan, mas bulahan ang magpaupos kay pataas o ang magpataas ipaupos. Even sa bisan unsang kahimtang sitwasyon, bisag butang-butangan pagkasatanang matang sa pagkadautan tungod sa pagsunod sa plano kabubuton sa Dios, hinumdumi pagmaya kay dako kagkanti at pangan sa tong Ginoo, dili ato pangan sa tao. Kay ang kasikatan sa tao sa kalibutan, sunod tuig
mawaktan ragyonan. Apan ang kasikatan diha sa balang kasulatan nag-agad diha sa kabubuton ug plano sa Dios, pamaagi sa Dios. Ikaw ug ako ituboy sa insaktong panahon. Wow! Mangangha ang katilingban. Onay tinuod, higala. Unsay giingon diri sa 17? Sa ingon ang pag-alagad sa Dios, masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Grabe. Unsay kahimtang ug sitwasyon sa usa ka tawo nga nasangkap diha sa maayong buhat, maayong pinulungan, maayong batasan, maayong motratar ug walay gipili ug way gipili diha sa katilingban, madato man siya adunahan, makabus man siya, living ang pagtagad sa tao. Hello. Kaya doon na may mga organisasyon paglantaw nga dako maning ilado man sa katilingban, pinihi tos la misa. Intahon ang nasubos na posisyon. Toras kilit-kilit. Maungan ining maunga dapit. Bisag unsa pay rangko natos katilingban, level ang tanan pagtreat. Level ang tanan. Abogado man ka, bisag unsa. Basta atubangan sa Dios, hinungdubi kitang tanan pareha na ta. Maunga ang inyong ubos nga lagan. Isag unsang kahintag sitwasyon, pwede tang mangunga, pwede tang magbunglay, pwede tang magdaro, pwede tang magwad-wad sa kabukiran. Kay maunay gusto sa Ginoo ngadto sa tao. Daghang salamat sa matagos sa kanato, sa tanang mga follower blessing sa Shine FM. Ang atong oras, medyo aduna tay mga activities nga tambungan karon. Gao nga ni live lang yuta sa ato nga trabaho aron mahatagan nato og panahon ang atong mga kabataan. Wow! Aduna mi mo graduate og daycare. Aduna mi mo graduate og senior high school. Sunod tuig, karong tuiga magkahalis na sa grabe ka paspas ng panahon. Kani adto ang mo graduate karon, magsigi pa nagkuyog-kuyog sa inahan. Huwag nag-school of education ang ako nga asawa nga si Pastora Emetian Candelario. Karon nahimo na sa mga college ang among kinamagulangan. Inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa FM radio ug sa social media na masing-basing na ang mensahe Ginoo mo'y muturok mugabot sa itong kasing-kasing una-una aron ikaw ug ako mahamtong diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Mag-ambot ang mga iso. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos naman. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanunay ka naman. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ug ikaw usab ang Diyos kang Jacob, ug ikaw usab ang Diyos kanamo karon nga among gialagaran pag wala na ilain pa dinis kalibutan. Ug salamat o Diyos nini mga takna sa tanan karon nga namin sa FM radio, mga alagad man, mga pastor man, mga yano man nga taos katilingban. I declare blessings sa kanila man. Ug salamat o Diyos sa imong paghiya na di na imong mga pulog mga mensahe mahimo na mo ning kabayan aron kami mutubok mulambok ug mahimo kaming hamtong diha sa imong atubangan Amahan. Salamat o Diyos sa tanan nga nag-share ug nagpaambit nining mao nga programa. I declare blessings sa matag usa na ang kadaugan kasiguruhan na alang gid kanimo o Diyos na dagigan. Dongo kimaya nganha lang kanimong tanan labaw sa tanan nining mga adlaw ano ni daghang mga activities sa mga eskwelahan. Panalipdi o Diyos ang tanang mga ginikanan. Panalipdi o Diyos ang tanang mga kaestudyantihan. Diha sa landong sa imong mga pako o Diyos, magapasilong kami sa kasiguruhan gikan kanimo. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanang magayon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa samang takna sa samang higayon og mga adlaw. Sabado man maigsoon, aduna gyapoy activities diha sa eskwela hangtod sa Sunday. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban sa ngalan sa libang halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kay Marayan Makasaol ana usab ang inyong ubos na laga Pastor Sapre Candelario manambil sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigapit sa balang Espiritu Santo
Magauban sa tanang mga balaan gikan orasaha atong oras alas 6:34 na sa kabuntagon. Maayong pagpamahaw, maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay para sa pamahaw ang Ginoo mag-amping o magtibig o amping hanta kanunay sa pagkamahal.